Gipusil patay sa 5 ka mga sospek ang usa ka lalaking environmentalist sa Valencia, Negros Oriental. Dead on the spot ang 39 anyos nga biktima kinsa chairman sa Malabago Inas Mauta Environmental United Farmers Association. Nahitabo ang pagpamusil sa barangay Dugdug, Valencia, Negros Oriental ni adtong Domingo. Sa investigasyon sa kapulisan na sayran nga bag-o pa miabot ang biktima sa ilang balay, gikan sa salo-salo dihang miabot ang 5 ka mga sospek sakay sa 3 ka mga motorsiklo. 3 ka mga lalaki ug 2 ka mga babay ang mga sospek. Ang usa sa 2 ka mga babayeng sospek nangutana pa kaniya kung asa ang balay sa biktima. Dihang gitubag sa biktima nga siya ang ilang gipangita, diha gisukmatan siya kung nganong iyang gitamnan ang yuta nga nalakip sa Natural Park. Gitubag usab sa biktima nga adunay pagtugot gikan sa mga hingtungdan ang pagtanong og kahoy sa maong luna. Dinhi gipusil sa sospek nga babay ug daling misibat kuyog ang iyang mga kauban. Sa pagdali-dali nahabilin ang usa ka motor nga gigamit sa babayeng sospek. Gawa sa motor nakuha usab sa crime scene ang 2 ka kabang sa kalibre 45 ug usa ka bala. Away sa yuta ang usa sa gitan-aw nga motibo sa kapulisan kinsa nakigalayon usab sa buhatan sa HPG ug sa LTO aron sa pag-ila sa tag-iya sa nahabilin nga motor. Nagparayon pa ang investigasyon sa kaso. Ibang na-interview na witnesser na during daw po nung bago barilin itong victim po natin, nagkaroon po sila ng maiksing conversation, sir. Bago barilin po yung victim natin, nagsalita po yung isang suspect na bakit daw po siya tatanim sa lugar na o sa lupa na hindi naman sa kanya.